Bangking! Basta Kapitan Power! Salamat kayo, Kap, nga na amigo ta ka. Oh, Kap, ako na po, Kap, ha? Bueno, ginuma. Kap! Paring Dudes, hubog na ka ba? Eh, tama. Wah! Pas pa sa inyo ginom niya nga mag-shot pa taron. Ambi ba to ba? Ambi ba? Ambi ba? Hangol ka kag inom, ha? Kana! Ah! Shot ba? Magubog ta, magubog ta. Uy, ay palayo ba? Wa manggo. Ihimo naman ang lamisa nimo ang ulo niya, pre. Kada pa na! Ah! Long dance! Tagalog shot to. Oh, ikaw na pod. Ako na mo be. Oh, ubog ko ta. Uy, Bok! Bangon dia, Bok! Ah, wa ni. Hinay ni sa inom ni, mara sa kaon. Okay ra, Kap. Okay ka? Higda na gani ka? Hoy! Bangon na ba? Shot! Shot, baba, shot. Huy! Bangon ra ba kay maulat ang Kap? Uy, kamong duha. Ibangon ninyo na, iplastar ninyo na diri. Huy, dali ba? Dili lagi ko hubog! Yon ang aircon. Hubog na yun di ay kanangita mag-aircon. Hoy! Shot! Oh, shot pa na yung ni Kap. Oh, Kap, oh, shot na Kap, oh. Eh, iya, gid ko ninyo ni Bilib ba, ha? Shot ako, ha? Basta Kapitan Power. Kapitan! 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 Unong sa driver. Kayon ko. Glasgow, eh, magkabay! Kap, pasila kay Kap, ha? Okay ra na. Natural ra na. Matay. O totoo tae. Taan ko pa. Eh! Patlungon! Takaulo ra may tawhana ni. Shot pa ko be. Ayaw na kay ulaw na kayo. Kap, ako ni Kap, ha? Rode! Rode! Ah! Rode! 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 Patay si Charles bay. Sarge. Sarge raman di ay. Kasama na puntaan ni ron. Atay, nag-inom ta diri. Oy! Sayo pa ba nag-inom na mo diya? Sarge, Sarge chill Sarge. May buntag Charles. Sino ka maayo sa buntag? Grabe si Charles. Stricto naman kayo ka Charles. Sarge, Sarge! Charles, ang pinakagaya ng bayot. Kabalo ba mong bawal mag-inom-inom ng kalsada? Charles, murag di man silingan. Nga naman silingan ta. Pwede mo pabadlong? Sarge! Silsila naman ning amo ah. Chill-chill sa inyong mata. Daga na kay silingan ng reklamo, oh. Saba kayo mo. Pasensya na kay Charles. Undangin ninyo na ha. Panguli mo. Sarge, may problema, Sarge. Oy! Si Kapitan man yung kauban di ay. Wa man mo nagsulti. Kap, may buntag. May buntag diha, Sarge. Kap, kurog sa imo. Natural, walay mabuhat ang sa kasundalo sa isa ka kapitan. Kana, may gani na kakap. Kapitan, kay dili man ta kontra, basig pwede na to mapauli na ng mga gagmayng tao. Disturbo na kay sa silingan. Kay di man ta kontra, Sarge. Ako na ni silang paulion. Ha? Uli na mi kap? Uli na mo! Unya, kaysa kinamo ni kap. Pangita mo og kasakyan, di na nako na problema. Charles, basig pwede mi makasakay. Oy, kamayo ninyo. Agay! Kung namaktas mo pa doong dire, pamaktas mo pa uli. Sarge, awa oh, hubog na kayo. Sarge, isip usa ka sundalo, atong serbisyo natong katawhan. Da, mao ni tama, Kap. Ay, nabuang na ni ron, mapasubo na pud ko ani. Tara! Sakay! Naa ra man na, Sarge. Maayo ka, Sarge. Nya kining hubog, usaan ko ni? Aw, pasakyo na, Sarge, aron makauli na. Ay, nabuang naman tingali ka. Kakakita na nagkamang-kamang na na. Sarge, kami nagsabay padong dire. Kami pa mo uli. Ano, nabuang na ni ron. Tara! Alsahan ninyo na. Dalihin ninyo kay ko duty. Tugag-tugag inom, di ba kaya? Pak! Sakay. Na. Kinintiyan ani puro red horse. Sunod. Ay, manggunit pa gyud oh. Aginay na. Nabuang lintik na ni ron. Ako, Sarge. Ay, mangutan na pa gyud ali na. Ay, nabuang na ni ron. Murag ako may nahasol ani ron. Hinay lang. Unya unsay gulat ninyong duha? Kaya rami? Pagdali na. Agay, agay, agay. Ay, nabuang na, buhok may gulitan. Sunod kayo, mag-inom-inom mo. Pagdala mo, pedicab. Ay, hinay lang. Asa ka mo sa kay? Ay, nabuang na. Ah, Sarge, luwag pa, Sarge. Tanaw ni mo, Kap. Sinigo pa ko diha, Sarge ba? Na! Pasensya na, Kap. Di na makaya. Sarge, kapit ang terminal, palit kong sabaw. Ay, kademanding, oh. Ani mo, ko anso dire. Sarge, tara na. Ang diri man jud ko ni Agi, god. Nya, Kap. Diri sa mi. Amping mo, Sarge, ha? Happy trip! Sarge, kurbada 150. Kiat mo, ha? Panggunit mo! Agay! Patay ni Bangking! Sabaw ba? Sabaw, Japon.